Uy, haplas mo diha, magawa sa mga panuhot, o gatraytay sa rayuma, o guban pang lang mananap. Oh, haplas. Uy, ma'am! Hey, sir! Ay, di adik ko i-recommend mo, ma'am ba? Haplas, ma'am. Oh. Haplas na, pagkatinaw ba na, sir? Mo na siya haplas nga transparent. Oo, sakto subot. Pasabot dili na makaman siya. Dili, ma'am. Kasi pag unsay mo isulod, ma'am. Di gini siya kuan magtanaw, puti ni siya color di ni siya makakuha si muslina makamansa. Nindot unta na da kay sa akong pangidaron karon. Haplas gid akong gikinahanglan, sir ay. So sakto jud ka, ma'am. Kay kani mao nang giniusa nabilin sampol, ma'am. Mamuban dire, ma'am, kay mga oras bayo. Ay, pero din ang halin nun, di kay na imong haplas. Yes, ma'am. Daghan kay namalit ani, ma'am. Abi ni mo, ma'am, no, katong mga panuhot, rayuma, arthritis, kurikong, malaria, o guban pang lang mananap og mosquito killer kayang tambalan ani, ma'am. Ang nindot tago di ana, sir, kaso anang koy kwarta, sir ay. Ay, so, di ta maguol, ma'am, og way kwarta. Kay Ay. kani ang akong produkto pwede rang utangon og balikon at tigag paningin. Ah, utangon. Good for 1 month ni siya, ma'am. Natagpilan po na mong haplas, sir. 350 ra, ma'am. 350 good for 1 month. Ay lang, sir. Tag 5 rang adlaw, ma'am. Ako'y kwarta lagi, sir. Ako'y kwarta niya. Ay, so- Inani man gud, sir, ha, paminaw, sir. Kung mangutang ko ni mo ana, o syempre ay mohang ihatag nako. Dayon, magproblema na kung asa kong ibayad nimo. Unya, inig-abot sa 1 month, paninglon ko nimo. Wa ko'y ikabayad. O, de syempre, sir, masuko ka, magyaw-yaw ka, kay imuha ko ng gihaguan. Imuha pa diyong gastuan o kanang gasolina para ari diri sa amua. O, mag-away ra ta ana, sir. Nawas mag-away ta. Sa puton ka, manghagis pa ka diri kay wala na tungkol sa imong kalagot unya. Kanang pwede ti kang ikiha o na ako ikiha sa gunimo kay kanang nagpatugatuga kong pangutang na wako ikabayad. Di magsilbi ng inana, sir. Og usa pa, umuana ko nga wako kwarta ikahatag mo ben ka nga bisag 5 lang na kung 5 ako ila di ka masuko ana nga 5 ako ibayad nimo na usa ka buwan susa sa kabuan akong utang. Ay, di, ma'am. Abi ni mo, ma'am. Kining ako, ma'am. Sabot-sabot lang. Di ko masuko ipaningin. Sure ka, sir? Sure kayo, ma'am. Minana ko ka maayong tao. Mo pautang nya ato sabot-sabot lang. Ay, di na lang ko ana, sir. Okay, kadaghan naman ko nakadugo ka ng sabot-sabot lang. Pumaw lagi inig panig. Uy. Masuko na ang kolektor. Ayaw ko gipanag-ing sa uban nga tao nga magpautang. Lailahi ang tao, ma'am. Ako ra, ma'am, manggisinabtanon. Kaya gusto na ko nga mga inyong mga panuhot unsa pa ng mga sakit-sakit ninyong kalawasan. Basta kani, ma'am, pwede kayong utangon. Ipalitag, ipaningin ako nga wakay kabayad. Musabot ra ko ana, ma'am. Di ko yung dagag lang nga mag-away. Bakti ni na naman ato sinabtanay. Ah, na sure jud ka, sir. Nga, Sure. nga inig paningil mo nako sud sa usa ka buwan di ka masuko. Di, oy. Di ka mangaway. Di na mangaway man taon ta, ma'am. Ang utang dili ang ngay awayan. Ah, mao de sir no nga dali kay mo te mong tambal kay magisinabtanon dai ka. Yes, ma'am. Sir. Sige, sir. Utaw pwede duha ka buwan, sir. Kay 350 man. So pila naman ang tubo na sa duha ka buwan? Ay, kwintar, ma'am. 50 Yes, ma'am, nahugog. 400. 400. Ah, subot pasabot karon gikan karon so sa kabuwan ang akong ihatag nimo 200. Oh, yeah. Next Sunod na po, buwan 200 na po 200 anong 400. Ah, grabe. Ah, sige sir. Di ba barato ra Oh, kayo? sige sir, ano po sir? Kasi takay ko gipamati lagi sir. Ano? Yan Kani mo lang. nga pamatis mo lawas, ma'am. Sus, tang-tang na. Oh, init-init lagi ni sir no. Mo na ihaplas na ko nga transparent. Init yun na hikapon. Kasi pag init hikapon. ihumo la, guys, ma'am, init na siya. Harong mawana yung panuhot, yung kalawasan. Bitaw na init-init bitaw na. Sige sir ha. Balik ka lang ko dire idig ka ng usa ka buwan sir ha. Ay, sige, ma'am, kay. At Sige, ito ko sir. na, ma'am, kay. Diyan mo ko yung mga tambal pas mga bayuok. Kung sa ba na ikaw, ang bayuok, ma'am. Ay wala, kanan akong haplas sa sir. Sige, ma'am. Sige sir Thank you, ha. ma'am. Sige sir, salamat po sir. Ayo. Ayo, ma'am. Ma'am. Ayo. Oy, ma'am. Mayong udto, ma'am. Ah, mayang udto po sir. Nasuroy lagi ka sir. Ay, siyempre, ma'am. Buwan na, ma'am. Sukat sa imong pagpangutang ato kong haplas nga transparent. Buwan na dahil sir. Yes, ma'am. Ala sir, kung timing man ka sir. Uy, kanang balik lang sunod buwan sir. Tingbo na lang ako sunod buwan sir. Kay wadyo ko'y kwarta ron sir ay. Unsa? Pabalik ko ni mo sunod buwan. Ang atong sabot. Duha ka buwan. Dapat kada buwan ka mo una na kong tag 200. Ha? Tama sir. Nga na nagyaw-yaw man ka sir.
sir, gani ba gani di ko ganahan mangutang imo jud kung gipapugos og pautang kay ingon ka nga mo sabot ra ka. Kung mo ko na wa ko kwarta inig paningili mo ingon ra ko nga sir, balik na sunod buwan gyud ko ikadata. Wala ka masukod ka sir. Ang utang ko na angay yun mo bayaran. Oo, gani. Ingon ko di ko bayad ko sir ko. Pabalik ko ti kasunod buwan kay ato ko lang tingbon. Tingbon. Dapat kada buwan ka mo hatag. Kayo layo kay inyo ma'am. Gasto kay ko gasolina. Gasto. Sa na ako sir. Ya, sa- na nagpautang. Sasa din ako nganong ningutang saka. Ingon bitaw ko nga dili ko mangutang ikaw sinamugos kay ingon ka musabot ka. Kay ingon bitaw ka nga what if inig paningin mo ko ikabayad ingon ka manggisinabtan mo kay ka kung ingon ko ko ikabayad musugot ra ka. Oh, Magyaw-yaw. musabot bitaw ko dapat andaman nimo usa ka buwan jaro ni kagandam. No, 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 no. Mo tag-an pala gid ko. Tag-an pa jud ko nga kana kamo nga magpautang. Masukol mo dili bayaran na inyo mga gustuhan nga nagpautang. Kung dili mo gusto magpautang, ayaw mo pa maligya. Ah, di pa maligya. Nyay ka mahata ka na mo kuan. Dapat bayaran nimo. 200 sa naon ano sa taong ka. Utang-utang niya di mo bayad. Ayaw ko bala kasi mabayad ko. 500. Aw na, di ka bayad. Ano 500. Balik ka sa sunod buwan ang balance sa 200. Ah, miyati 1,000 imong kwarta, imo pa jud ipabalik at 100. Impase na lang na. Oy, diba? Ning ana na ko nga utangon ako sa duha ka buwan. 200 kada buwan. Yung 1,000 man ni dapat hutdan na lang imo para di ko mo Oy. balik dire. Oy, dili ko na problema dapat mo balik di pa karong sunod buwan kay mo ko na to sinabutan gud. Sige sir, sukli na. Sukli wa magay ko sukli. Dili na ko na problema. Sunod ayaw na pa maligya sir. Oy, ayaw na nagpapautang ko na ba? Aw ay sa pangutang. Oh, sige. Ikali ato sa mga sukli. Oy, di dyan na magsilbi. Di dyan na kumuha kay kasukli. Dili na ko bayaran. Balik sunod buwan kay timbol na kong bayad dito sir. Ari na bala ko sukli. Oo. Wa kay sensiyo. So ako aning kwarta di na mo ha. So pwede ti ka iki ha. Sige sir. Pagagnaw mangutang. Hilas Pagag kayo. naong sad ang tigpautang.